Ah, ay barbecue. Eh, pag silawan man natin yung silaw di ka ang likod. Yan medyo nasip nga. Alaw-lawag. Nagtuno tayo kay babaw eh. Ano naman nilakod tanay ko ah. Nilakod tayo dito kantaw. Nagpanag-atoy apong ako kahit nagpanag nga in marinate ko. Ikantay man, no kasano tilasa na. Baring naglasang baka. Bari mabigla, tangan na imas mo mabigla. Agbaling nga sa rabasab. Agbaling nga sa rabasab ay no kan. Nagadumagaya. Dito ko tak dito mo. Mga ating tulog. Simbalinan na. Antay man, si resulta na. Si barbecue. Barbecue. Nalam ni Estelaan. Kasi dyan dito yung ruwar. Nakasing oras. Sabi kay pang dinner nga ko nada, pang hapunan, i-celebrate ni Mama Titi ko. Mother's Day. Mother's Day gayam, kada kay amin, nga in na. Kung sino-sino man, ti makangag, kada ito nga panawagan na po. Kahit kung ipaabot kada kayo, ngayon na, iti sa nga lubungan. Like this for suablay. Pagtit ko na doon. Nga, naragsak, nakaodawan nyo amin. Ngayon na. Nang nangruna, jay nanang ko, nga mismo. Kadlaawak iti Mother's Day. Mismo nga ni nanang ko. Special. Hay inang. Hay inang. Numpay. Pre-taste agad-agad. Kabali mat eh. Daradya panunod natin kadwa ka nagtuntunaw. Kaya namot ki pre-taste nga dago sa'yo. Or ewan sauce nun tamay. Sangat. Chokes to go. Kahit walang sauce. Chokes to go. Kahit walang sauce. Kahit wala ng sauce. Tayo balik natin. May plato. Bawang basit. Balik nga ako ah. Sapay mo na luto. Man. Kasi kahit may masal na nga luto. Madinaw ako at tumangkin na. Ano? Mayat. Ano naman? Taway, taway. Taway, taway. Oh, ramanan tayo. Kaya absat. Eh. Nako, sayang. Pre-taste dago to na. Sweet taste. Nakadress ka pa ito? Talon tayo nga, ito siya. Baka ako. Tumanggay. Malino. Luta? Siyempre. Kanta ha? Hindi ka ano. Kan? Naglami smart. Wala man. Ato yung... Gurka. Sige, mga laka. Takita nung alak ko.
Dati ba? Ay, naramanan niya? Wala. Sandali lang, mama. Nagimas. Balik mo kasawa na kayo. Bali na. Ayan na. Ayan. Umiratag. Nay mas timpla na. Alaing samot. Sa pang bali nga pang komersyalan. Eh, kanan. Madi nagdadaktul tugtog na. Nagbabatak pa yung tamok na yun. Dadakol, madi pang komersyan. Ma? Kaya gatang medyo Victoria Liner di Santiago ka. Nagdadakol ya. Ayan. Mayat pa. Yan. Nay ma? Sarap. Gina. Makapauyak na ti ko na. Malipatak pa yung nagan asawa ko, tiimas na. Eh? Nagamot siya. Nagamot? Di pa talaw. Nalipat. Lamig. Ate mama, ti regalo ko ni bakit ko na eh. Rosas. Sabong na ayat. Rosas na ayat. Oh. Yeah, Tanggap mo, thank bye. you. Happy Mother's Day. Nalaylay sabat. Wow. Dapat Thank you. panahon na eh. Nagpitas. Happy panawasapin mo atin eh. Lidda. Ruot. Lidda. Bulong tiruot. Thank you. Oh, sige. Dabasit nga in Sagana may pagsasangwa may tanga rabi. Dinner nga kunada. So nga ato ita Jikan. sasangwan may nga kanay. Gabay kayo. Kita. Sige, manggarot. Barbecue. Ken puro barbecue. Barbecue, pansit, sisig, dabasit Tay. sisig na. Compliments ti Karuba da ito eh. Ate lang niluto. Medyo pabasit, tata, Canadian style. Tawang tinapoy. May masate barbecue Iba. dati. Magdinaluto yan. Oo, ma. Naluto? Nagluto. Ah? May tiluto na. Nagluto. Narumang kayo lang di ba? Naksit. Kumata ata. Nini di puso na pinarakan. Di microwave mo. Okay, mga tayon, kamsat. Thank you Lord. Chawan. Kaya pinagkararag. Thank you. Thank you Lord. Thank you, Lord. Kasi ka. Ni, ano na? Ang mukbang dagarod ka na. Ha? Mukbang? Ano natin mukbang niya? Awan naman kayo lang. Mukbang? Ano kaya nasa unting mukbang? Basta mukbang. Uri kita. Maman ka lang. Gawan ka no. Kung nanilo na. Mukbang. Kailangan ko mamangag ka sa mukbang. Pag mo na kaya nasa unang. Seafood mukbang. Kung puna na kaya nasa mangan. Korean saya, no? Basta mukbang. Basta mga kayo. Eh, handa ni ko. Kaya nakata? No? Oo, tama. Ata niya, alam mo yung matala. Pansit. Malaka lemon pa. Pagkuanit na niya. Kumain ko. Nagibang mat. Nakatugawa ko. No? Suga mo doon. Ata nga ni Kalding. Ito. Sa bali mo, katagluto kami. Hindi mo na Diyan. Sa inasalda ng chicken. Nada. Pininasal. Ito na ginitaan lang ako. Kalding. With calling.
Tsaka hindi dakang kaldan. Maalak at malitan sa malat. Sugar. Mas. Kasi na po, ti kaan, ti mukbang. Pagbabayan niyo. Sa susunod ulit. Abangan nyo ang susunod na vlog ni Lakay Karaoke ni Bakot Dora. Happy Mother's Day amin nga inna. Nakman nagipadigo ti Karuba nagipadigo.